Good morning mga katawhan. Pahit na magmangga. Ha. Lumiyan ni Dasa man isurit eh. Karon. Mahalin naman tikati. Basta nga ning mangga kay ko amo kuning mangga. Daghan mo koy mag-crave og mangga nga mga tao. Iban ilahi nilagasin. Dalahi pud ni. Dala po ko dari sa ilam sa palizahan. Ya. Daghan na po dagko. Suro na po ko sa palizahan. Yang naman sa buhat. Mag-ana lang ko kada adlaw kay malingaw man ko. Ana po yung mga dagko. Ay ka daw ang harbi siguro mga tagas na tanan. Na, tanawan nito guys. Ha. Kaduhang harbison. Tagas na dyan. Tanan. Nag-harbis may pagkasabado. Tidak na po. Taas. Ako na rin mo baligja. Sunod. Wow, kaazo. Uy. Ha? Dahil duha ng gitapad. Hala, daghanay bunga. Abunahan ng kuya gikan. Hala, daghan may mga isud. Yan na! Inas na rin mga kung salopin kay magsud kus palidza. Kanang sunod harvest, dagkudod ni. Dadaghan ng ibitay. Hala! Napiyarang dako ah. Diya. Ganahan mo ko maghuling-huling sa mga bunga. Wow, warang kalamian. Ara kahamis. Mangharbi siguro may inig ka Merkulis. Ikaduhang baligja. Kaya dako na nga wa masud sa lupin. Pagsud na nansa. Ay sa lupin dewa. Kasi lang ang sukog plastik. Saday? Muhay ko ang kultito sa Muntina, tatiri. Sige. Ay, ang kultito sa Muntina. Kay gwapo, tatiri. Gapo ko ro. Sa, grabe. Atong idol, tatiri. Hala. Uuli na ko, tatiri. Gahapon Domingo, birthday ni Kuya Ajoy. Ijang ika 48 katuig din ng kalibutan na. Wala mo ko nakabidyo gahapon kay dito mo ko simbahan. Nanggarabis may pagkasabado. Gibalik dyan ni nanay gahapon sa merkado sa Alicia kay tabo man. Agaw man dyan presyo sa palidza 80 ang kilo kay. Iba dyan lalim mag-atiman daan ni. Gasto pa sa pamuhunan, mga abono nga na. Agi panghansagan ni nanay nga mga tindira. Di sila mo sugot og tag 80 ang kilo. Kay 60 ra kuno. Grabe ra pud ka barato og 60. Di ba dyan lalim mag-garden? Ay mamubo pa. Nja, kana laging gastos mga abono. Hani parang iban diha. Barato ra dyan, agalang kuha dari kay tag 60 ang kilo. Pero matinga ako, umahan ako sa merkado, kaya gilang baligja, grabing mahala. Pero usala mo palit, barato ra. Maura ito, des ni aging nga nakakita ako vlog nga, dahil farmers nga naghilak. Isang mga tigbas, agsang mga pitsay man siguro to. Naghilak siya. Kay, barato ra kung kaadyo ag kuha lagi sa mga negosyante. Diyan ka tong unang harvest kay lami itong palidya kay mga busok. Sunod adlaw mga harvest na ikaduha. Di na naman ibaligja sa merkado aras mga negosyante di. Ang marang isuroy. Isuroy bisag asa. Kaya ugan na mo ipakumpra sa negosyante. Barato ra jud kaadyo gilang kuha. Karong ikaduhang harvest di na ko musugot og tag 60 kilo ra ilang kuha. Hayahay sila kaadso. Di sila naghago. Sila na makaginansya udak kay ila pang ibaligja og mahal. Karong ikaduhang harvest, di na ko musugot og kuhaon ra nila og 60 kilo. Kay akan sila mi kaadso. Kami pa naghago darig pamutos. Si kuya jud mo ay grabe og daghago. Kay nagbugwad, nagunay nga na. Diya init pagazud. Basta kay di lalim mag-garden nja. Kuhaon ra pud sa mga negosyante og barato ra. Kaya na lang kung mukuha na mag pwesto atos lungsod. Diyan to magtinda sa mga utanon kay og ingani ni nay daghang tanom.
Unsag mga negosyante, mora pa na ilang kuha. Tag 60 ra kilo. Arkan si kaadyo. Palit sa baja karon mahal. Mga tukos merkado, mangutana ko tag pila kilo. Agaban tag 90, na 100. Ingan sa kuya, ug daghan ko no kaadyo ag harvest. Isang radon sa Valencia. Adto ni sa ibaligja tanan. Di magsilbi og ariras alis siya baligja. Kay brato ra kaadyo ilang kuha. Pero og sila nimo baligja mahal. Ilang kumpra brato ra sa ibaligja og mahal. Ag tao nga nagtanom may arkansi. Kamay naghago. Di alim ning mag farming. Unsa kumpara ang nagbrato di magsilbi. Sunod adlaw og mag-harvest na. Ang manang isuroy. Mura good pud og kanang nay mamalig sa og isda ba nga nang manuroy sa laingan na. Ag isda mangali kinabratuhan 100 a kilo tamban tuloy inja ara pud ka ngilaro na kana gutay-gutay na. Inja kaninong paliza nga presko. Ako ang nagbrato. Maka anak ko ba nga looy ag nag-farm. Kay naalagay daghang bunga nga na. Pero kuhaan sa mga negosyante og barato ra. Sa mga negosyante, ilang katubuan og dako. Sunod nga harvest, og madaghan na, mga ikatulong harvest, adto na sa Valencia dadon, sa laing lungsod. Bintaha dito kay mahal pa agilang pamalit. Gamanggali, kuha ang nag-40, 50. Nsawa, baka pa sila maganahuna. Nga, pagtanong daling palidya, dako gasto. Namalit pag mga seedlings, mahal ag seedlings. Nsa napay abono. Di ko masugot og 60 kilo. Grabe, lami ka jug palidya, hamis, dagko. Gaban ganing display nga palidya tag 100 kilo unsa gagmay. Unsa kani pagkahang dagko. Unsa komparahon ra nilag 60. Na. Grabe haga ka jud mag atiman og tanom uy. Unsa ko ang rag barato. Ago nang harvest gamay raman to na pura ka kilo. Pero kanang sunod ko kahiwa og pila na ka kilo. Duraghan siguro ni. Si kuya, ana dito siya og farming. Kaya dito pa siya sa Antipolo. Nagkatumo ko sa Antipolo sa ilang lugar. Naapot siya bakanting lote dito nga dako. Gitamnan pa ni kuya og palidyahan anja mga taong dako. Nakadto ko sa una. Pag nakamaadyo naman sa Manila, ay baligja dito, mahal. Ag nakaapan lagi dari sa Bohol, ug na kay mga tanom. Anja kumprahan sa negosyante, brato ra gilang kuha. Dalang panan ka, o Diyos ka sa gugma. Sunod pa na kanan dadun ni Cebu. Bigay lang ito sa Davao kay bahal kong dito palidya. Ato na sa laing lugar. Bintaha kong dito kay mahal ag palidya. Para lagi pod makabawi mi sa puhunan. Nahilo nag-agianan ha. Gigunahan ang kuya ag-agianan. Guna po ko na nitang hapon ug lingdong na. At tunindadas Manila ang harvest na kay mahal sa Manila. Kabuutan mo, Ginoo, ikaw ang dalang panan ko. Uli na ko kainit na. Tayo tay. Kaning pa dito tay ato ni atos Davao dadun. Ha? Katawa mo ka? Dahil doon sakay mo karumata. Ha? Sakay mo karumata. Ang sakay ang barko. Grabe gan siya daan ni tay. Pag sa 60 kilo. Ang lang baligya dito. Nabinta. Usayaw ng red. Ikaw yung mamarig sa merkado. Pag nag-farm may luoy. Kaya may naghaga. Ansa, di makaginan siya. Di ka na farmer, kamo na balik siya. Mao lagi imbita ko na nga turas lungsodaan ng display kaya ako dito maglingkod. Bahala magbayad kog ticket. Upilang adlaw. Hi guys. Pagantag mangga. Unsa ako mabalik sa garden ug mulandong na. Kay mamutos ko sa mga palidya. Ang inita mo to gani ha. Aga mong buhaton sa mga palidya para di mi maginansi. Amo arang suroy sa kabajanan. Kanila may muritso og pamaligya bisag asa.
Naino. Ako to sa uno, hindi man. Kay sinanay sa una nakabaghalin. Ngawa na sa giagis mga merkado. Di man po kumawa manuroy. Okay ra man na. Ganahan ang kumanuroy. Kaduhang harbit isuroy ra nako. Kay gunang harbit sinanay gihanjo oras mga tindira. Mga tindira to nawalit nay. Kaya naman gabres merkado pa. Mga tanon. Barato ra kagud palit. Dag palit sa galit dito sa kuan. Balinsa tag 120 magaling kilo. Ipadala ko kunos balinsa nay ug mudaghan na. Ay, sa suy sa tungod dun lagi. Agamong palida, once the spray. Na may ibang palida nga. Nipalit mo, mahadde ka kay tanaw nimo naka-green pa. Kay mao man na si zag lanit kanang spray, chemicals na na. Yato sa nagputos kay arong di mapaakan sa mga mananap. Udah ka na palida na ito lang masibo ibiyahe. Diyan nga po, agad sa garden nanay, mutos mis mga palidza uban. Huwa mas kuya nakatiwas ganiha. Yung bayad kami sila sa Valencia. Kamay dahil kamay. Kamay to. Kaya Kaan. nakadi man ni. Nga? Kamis man dyan. Dami ito wanay asin, wanay kamay. Asin yung patukong sa. Mag-garden, dagagasto. Hindi kapoy. Bugwad pa. Kana pa lamang magkuha kag tubig sa sapa, ibo water pump. Gasto ka sa gasolina. Nja. Para mag-abono. Nja palitin ragbarato. Sus. Ang isda mo gali karoy mahala. Tag 380. Muna. Suroy rabod sa mga labasiro. Iban kinabartuhan taban tuloy. Tag 100 lata-lata na pud. Agaling gahapon kay 540. Ito po ay sa guban. Patindag katong shampoo nga, conditioner. Ali. mao da itong laki nga nag-viral. Katong isang mga tanam isang gipang tigbas. Kita ka nay? Ngaloy ka so naghilak. Kung isang gipang tigbas. Repolyo. Naghilak siya. Kaya grabe bratuwa katong andak ng kuwan ito no. Raka gisang farm. O karon ning magaha kay hinugman.